Nakita ng usa ka patay nga leatherback sea turtle sa Kataban Island sa lungsod sa Talibon, Bohol niadtong Domingo. Matud ni Elpidio Palaca, Community Environment and Natural Resources Office Consenro Talibon, nga ang maong pawikan walay tag ug adunay gibug-aton nga 200 kilos. Aduna kini gitas-on nga 1.9 meters ug gilapdon nga 160 centimeters. Patay na hinuon kining nakit-an samtang na aud sa fishing net ni Edgardo Abiliar. Dali usab niya kining gitaho ngadto sa munisipyo sa Talibon. Ang leatherback sea turtle gikonsiderar nga talagsaon o giingong labing dako nga pawikan. Usa kini ka protected marine species kay peligro na kining mahurot. Matud pa ni Department of Environment and Natural Resources Provincial Director Charlie Fabre, dadon ang maong pawikan karong Miyerkules sa Tagbilaran City kay plano sa National Museum of the Philippines Bohol nga i-preserve kini for scientific and exhibition purposes.